Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Gabi guys, nakapamaon nami, buli na para ba jud among paon guys, so ato makita. Kani kang Alex ni nga panagat guys. Ingon man pod si Bert, na maon pod si Ja. Labas ang mga paon ani guys, ang naka-60 lang kay wala lagi makapanagat. Kay sa kadlawon guys, mi unos na pod. Mibalik na pod ang habagat guys. Sa pagkabuntag guys, nakita nato sila nga nang gitapok na lamaring aring amo ang baybayon. Nangatawan lami guys kay nag-abot lagi ng baybay wa jud kalawod. Way nakapanagat jud guys kay nibukal na pud aglawod. Ato makita si Alex, si Alvin ug si Aladdin. Na nila mga sakayan ani guys. Nangabara. Senior ba? This is size may giingan. Tirado? Balik ta, Brad. Atol mo, Domingo. Ha? Balik ta sa na istorya na sa unahan guys. Birthday na ko tong August 5. Unya gisaaran nami guys nga pagka 16 lagi mo adto mi sa senior building, senior citizens building kay adto mi tagae og cash gift. Mo tong habagat lagi guys ni adto ko. Naon sa bang pagkaunsaa guys nga Domingo madi ay wa madi opisina mo na nga may dali na lang pukog uli guys, wa na ko manaog sa sakyanan. Niuli na lang ko sa amo ang panimalay kay magunsa man ko dito, ako ra usa dito sa may senior building, wa man dihay tao. Diyan magsilot ta paabot, wa man putay mo abot mo to nang niuli ko. Bisa kailan po ko sa ko ang gisakyan nga bao-bao guys. Ani huno mi karadyo aning merkado kay dunay gipasakay nga pasahero. Mo ni ang merkado, mo to ang merkado guys. Ato makita gyud guys nga dili gyud mataag ang laod ibalik na pud og habagat. Bida na gani karon kay nasunas na.
Makadlawon lagi guys, dagko magdagat mao nang kusupod ang iyahang pag ugbo sa bawod kay habagat lagi. Mao nang musiaw kung dagko ang dagat. Ambot og makapanagat baka taning pagkaugmaan Magampo lang to sa Ginoo guys. Magwantinner na lamang taan o sardinas. Muna naman ito ang panudan. Kay wa mo jud tayo isda ni mga panahon. Pasensya na mo guys. Maora po lingaw na to karong adlaw. Og ako mo yun guys. Bye bye.